أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وعليه نتوكل. نشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم أما بعد. Mga orit no Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ka manto na si man sanggaya alungan na salasay ka sa pulo agwalo ko adiliban na bulan na Rabi'il Akhir, December 9 na tanop man mga ninta yad laladi mitataro sangga iya site tanosi. Oto si Haji Hamza is watching. Si Ustad Abdul Manan Mamayandig is watching. Panagong taman tanong nagupanamartano sa kaparo kapakada o ayamanan yan na mga naguntaman tano, naguditan o makaskata sa alungan na maori. Si classmate Ustad sa Abdul Manan Mamayan dagi manto na si isa iligan nila kung bumudda ka sa karutan nila. Si Jamaluddin na Samay Montor ariyak na sa Wildan katiya si Sayam. Si Ibrahim Paskan Pangandaman Kadalay. Waalaikumsalam kakalim. Alhamdulillah. Panagong taman tanong nagupanamartano sa mawid sa kandidawa na di kami ni umidawa alangwa na mga abang sa misang kaya kulili nga dunia akaparwa makapumamakinig sang kaya pero subugwo mama sa Pilipinas. At na hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balligu anni walau aya. Rampay na ko niyo, apiasa sa timan na ayat katawan niyo. Sama doon apiasa sa timan na ayat, na yaman na niya na yung akiato kawan, na rampayin ka o sada kawar ka. Na iman to na alhamdulillah ka, na pamimigaran o mga ulama iwan, buluyag yung ka iya Facebook, social media, way dun ka paka andugyan na sumanusya si iko so kawad dunia nakatagot mambu sa ukitap ke andugyan sumanusya si sa alungan na kauli na kapag akhirat tao. Auto si yagi ni Ustad Jamaluddin Saumay Montor, waalaikumsalam kakaalim. Auto si Aslia Sarip pagiwata anak na aliniban na assalamualaikum bapak na alim bagwa mama sa Pilipinas. Alaikumsalam mariko paninta mabipya pagiwataan ko mabipang mapipya ginawa niusan sangkana na darpa kaprorom panaanyo. Dataro kagi-igain na sisitan sa kormatan madalam si ko kaya susu kaya panulutiyo sa graro. Kautu si Samiruddin Laginda Waalaikum salam kakaalim from Kalanugas, Barangay Panada, Lanao del Sur. Sa kamoto mambug, yung iya panad, na yamanan yan na sa kumayto ako, na magpakaunot ako sa no kakami si Alim Bishar, na nauriyan yan na sa mga masa ko, kaya kandidato ako sa amyaw na sa Vice Governor, namin di dato kanusan na sakni ayaw main na isa miya ka-proclaimer kano. Pakaw not na ko dinapya ko kitiyo sa imbitaryo na kung tingidak na CABC naon. Kauto si Amina kumayog watching Baguio City. Salam ko lang na pamamakinag imanto. Waalaikumsalam. Salam kanusan mambu sa Baguio. Siya po Sulutan is watching. Si Mia Gaw yung salam alim, salam kaming kasaya sa Roro Gagos.
Apian din sa nga na maripaga, palayatan o ginawain, palayatan o ingam pada. Alhamdulillah. Salamsan. Si Fatma di Mapuro, salamsan ko ya alim, salam ko o ya akan Ba'ya labi sa lemba kaunayan, si Ba'ya labi Jamila, Ba'ya labi Alikali from Balamban, Cebu City. Salam si Hajara Maskara, Rurugagos pa na, MDM Team Rurugagos. Kautapon si Sultan sa Bayabaw, Assalamualaikum kakaalim. Nagito ba, baligo anni walaw aya. Kaya ko kapipita katan si MDM Team Rurugagos, Hajara si sa Nabila, kayo manalungan ng sala sa ko kapipita na ado na oras tano sa Nabila Function Hall. Ibubugay awa ka pang kutuwa kirik sa na Nabila si Haji Abdul Latif Pasaulan. Nayaman na yan ang mansalasan, napkusartan ang kanan na darpa, ira kapipita, Maranawan Islamic Lecture. Oay, tetandingan na Wildan and All Masajid. May pagkapadata na ron dala yung nagyang uto alim tanong si Al-Alim Idris Utikal Abdul Latif. Oay, na eta na ron na mindudua. Kauto siya ki ni Walid Baraiman da tumanong is watching. Siya niya Abu Bakar Kusain Lantong, Ustad Abdul Manan Mamayandeg Salamsan. Si kay kaka Dr. MDM, monitor kami doon. Kauto. Si Mamayandeg na sama niya nakataya si siya bisa. Adini ba na Tambangan, mada kaji sa Tartanilla. So, frequency tanong na posting 4561. Well done frequency. Alhamdulillah. Baligo anni walaw aya. Rampayin ako niyong sa apyasa sa taga. Amyaswayo. Apyasa sa kaayat. Kautuswa wariya ka na siya Snaida Makawaris is watching. Alhamdulillah. Madakal kanok man na Gibang on datiyak na mga pepian din na subsugod saya ap kabubayan tanong yan na di ka no di ichikian. Ang tanong ka to kawiyo si ka no maapad ko kaya puan na gumias mo aguswaya maena magugud. Nagi emang bu benar na pingimbitar tanong sulangan na magugud ko bagwa mama di siya dum pesung. Kira sumyagad na awaset kamatago pinggitar arabian. Si Fatima Asia Iskali is watching. Si Basit Basti Idatom Muluk Maranawan Amirul Sifara watching Mando. Okay? Alhamdulillah. Yang ayayaman na yan na ano to minister katano adin ko na miyang usyat na ini pangusyat yan ang kotwa pata mga tindus rabaw ang mga gawi. Nabati hindi ka parwa madlo kasan o ilayawan to na nga tindus rabaw. Si Ibn Abdullah Aziz kakaaliman to na i-frequencing ka para pupaka monitor ako ka aguan to na i-time count. Sama na yan na di ko ron itero. Kaya nga ada pendekenan ko. Posting 4561. Si Asnaida Makawaris Maranawan 014 Salamsan kakaalim dariday. Alhamdulillah watching from General Trias Cavite. Waalaikumsalam. Mariakan nagulakin yan sumya kamungurak na si Haji Mustafa. Salam marakanusan mambo. Swatak na uya ka siya niya Hadjan Naima. Kautusi ka na kantang kulo bakaraman is watching. Mga ingam padatanod na ko tempo pa na di ako di mag-eleksyon na si siya Randon. Si Alinor Manguntawar, Ariakan, kataya si siya Mambo, si siya sa Taguluan 2, anda kasi sa Manila. Si Almakadaag Mamayo is watching. Diyangot na apat ang mga ulan-ulan na paganayron na Yawmul Jumu'ah.
Ira aya kambal sangaw na maranaw na diyo maato. Pero ira nga tira kaptero na ay maya na Arab na dapan sumim ju mo yaumul jumu'ah auto yaumul jumu'ah. Naima Yusuf watching po kami ni Amina Bilao ay pagpapain ka. Naima Yusuf watching po kami ni Ina Haji Amina Bilao from CDO Blardcon. Akapakailay niyan, di ka niyang kon kaklaroy na o na. Sa ko seminara ko sa rayagin ba na, di ipang umusta ano antay mator ano antay masuswa sa ina kano to si Haji Amina. O natira na sa man na si sa CDO. Miya kasong siya po lang kaya kung mga lulutian lang kaya mapapantag. No. Panginintang wala, ni ba, mapipiyakan o ba mi kadata, ginawa ko, kaya tanong lang ko sa ina mi. Sa dilan di kang ginawa si Ranatalo, si Inami, si Ina Haji Amina Bilao, agus si Ina Haji Normina. No. Kagay-gay ito ang kataon tangin iba malumiyad ti tanto kasubususage na sa manayan na pakaw sa Poloragon. Magandun. La ilaha illallah. No. Salamono na Ima Yusuf. Panginta mabipiya ginawa niyo. Pero nga rakon na dati ka naligni pagitod. Sa umano-man ipigisa ka na tayo masuswa sa manay. Si Alinadir Bashir ang paso ini, salam kakaalim from Lawag City. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Asnaida Makawaris sticker okay. Si Aki niya Alinor Manguntawar, assalamualaikum kakaalim dariday, watching from Taguluan to Lanao del Sur. Si Siya Kabsariariko. Siya po sulutan Marana 1020 of Tagum City, Davao del Norte is present. Assalamualaikum all of you. Alaikumussalam. Si Abu Bakar Kusain Lantong, pakahay pawirang ka katubar ka sa yabed na kuan di pakaknaso kuan tano power supply. Auto sinasam lawon salam markasan ka kaalim kataya di miskapman di pamamakin di imbantayan mapiarkasan na magabi. Alaikumussalam warahmatullah from butik mga ingda kanay. Okay. Madakalan na samlaw na dirang di mamagumpat lang ako na ingad na di ka di matiro ay ingad tanay laman. Siya ini ang penduma na wata yan si di maalip na apo yan si Arubiro na sang may sulutan sa pagayawan ni Manto. Nayamanan yan na diwan ako pan. Na watayan si Diyan naton na sa butig. Na si Diyan naton na sa butig na watayan si Aryong na si Aryong na makapat maaryong si Dariday. Sa lakaw pang ko kabubulaya ka na para mata Asya. Auto si Al makadaag mamayo salamsan kakaalin Dariday pakisalam kay umiya kansan sa officials line Pangaw Saduk. Si uminian sa Pangaw Saduk piyakawitang ka sa salami Al makadaag mamayo. Si Kamil Haji Omar Ismail Salamsan. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Asli Malawani Dipatuan Salam Marakasan. Kakaalim salaman na kong kako mga tungan na kung saan sa marugong binidayan po na bayabaw Masyo Lombayanagi from Mini Forest Davao. Asli Malawani, miyakawit sa salam sa marugong binidayan po na bebo Masyo Lambayan Nagi. Gusto kadanda ng mga lulot. Alaikumussalam asli. Si Dato Amangin Sukor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakaalim katayap manswaring ka radyo muda sa di ka paruan. Watching from Iligan, siya pangasano Allah. Allahumma amin. Mapipigara ka no to na inshallah na sa ngayon pagkamapuan na Khamis na oras sa kansamban sa Tambakan si Kokapipita. Naim Yusuf way kakaalim
uh, Naima Yusuf way kakaalim salam markano sangkon ki Akuya Idris teruna kanono ay naway mau uyag-uyagupan si babu iya na buden so pikurangan sa kanon no kanag naway insyaallah gid na mambuaya na si Alim Idris na maduad na kelimbayan yan o may tarosoto panganinta abad na kuan na madlaw ka padko pakadlawi sa Masjidil Haram kumabu nayaw kaden sa lamar kasampan kakaalim at kakaknaalim mapiatano sananan panganinta alalayon panganinta alalayon tano din mapipya gu mamo muslima mama muslima muslim Allahumma amin si Bailani MC salam marakasan alim pakisalam ko pamilya Oranto kaya kawitangan sa salam Bailani MC si Prince Idol Ampaso is watching si Jabbar Omar Moa. Assalamualaikum guru watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Waalaikumsalam. Siapa nganusan wallah. Aninta mabipiyagi na tanong mga tutuna tanong na mabipiyagi mirampay kanusigad mabipiyagi naman ni mambo. Si Alinorti Miraatu is watching. Si Prince Idol Ampaso talo sticker tumatap na 2 sticker yung mana yan na tumuturo sa kaisa-isa. Si Muhammad Nafi salam marakasan kakaalim at piarkasan abtigabi lagi ko inaabangan ang live mo from Buwadi Puso Bentong Badlasang Kawallah. Si Alaikumussalam si Bailani salam marakasan kakaalim pagisalam ko pamilya Oranto uway mini Oranto, pia kawitangaliran sa salam. Si Siti Asia is watching. Papanok nila kayan, kakaalim salam marakasan, giibuso, pakiwataan ka sa bagyo waso saad mamakul, makasimbar, pangninta mapipiyatano lang, Allahu Akbar, sa kagsariya saad, salam marakasan, gusto mga pagtanusan, no. Aginan manangan na nasabot na mga pagingidsan, mambog na kuhan, mga panuwangan ko, mga idasakam, mga bati, mga ipag, mga pakiwatan. Alex Bawi, BL, salam markasan kakaadi, mapakatatayan. Inao, namatan. Dato adiyam la, salam ko pakatataya, anak na Vice Governor, kakaalim from Diamla sa Lombay. Ay, sibsari si Diamla sa Lombay, warikula, yain na. Paninta mabipiyagi naman yusan, malumya bulu, ada ta mga tuna. Farhan Ibn Saleh is watching. Salam rangan yusan dito, di mula, so mga ginawa so mga lokstano, labo suri ayamayan na inatano ina nights, labo sige nights, okay? Baliguan ni walaw ayah. Yang mo itong pata mga gawiin na paganero na kung tapitero ang na Yawmul Jumu'ah. Ikadwa na Yawmu Arafah. Ay ikatlo na Yawmun Nahr. Ito so Idil Adha. Ay ikapat na Yawm Idil Fitr. Ito so Idil Fitr. Kauto. Sinordyan na paki salamsan ka monitoring kami pamanimanto ko live ka. Alaikumussalam si Siti Asia salam alim so syahada babnar adikon ipuruso 5 kabida sumiteron na rontan ron kisa sabab sa ngagi manto nang barang-barang na may mangibago. Okay na basta swalim na makuingad udin dua na ketaro-taroan na tumunan dua na naaya benar na sosyahada gira digadi magabdas na may pembetian kenapa benar ko agyuti marani nang gidaw ka asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, may kay sumbat ka nang tadua na pelad ka. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa minal mutatahhirin. Si Siti Asya o si Samina bint Ahmad. Yun siya watak na Samina bint Ahmad, salam ka Bapa Alim, pagisalam ko pamilya Tano. Guyuon apito kadlokasan sa Makagiling from Iligan City. Nag-YouTube watakan. Ay ini ko anakan man ko muriato guyu nagyang ko to kay kaya lukulukutan ko mga karata sa kami kindi dato ako na miya di dalmon na. Pinituwa ka na sa diun katataguan na yaman na yan na PM kanora kan di kan naman na PM kanora kan na taguin niyo. Kaya kana bagyuti finalize para bu katutukohan na yang gelbok na insyaallah na mapaparwa ko ng buloy na kanutuwa libro ayaman na yan na si ko mga chairman na imbugiro nuto na di ka pa ngayon boto pa magana di matatarotop. Yuti kung ibarat pa man antay chairman si sa paranakan antay vice antay secretary sukman so mga mata iparanakan antay mga leaders dataro to sisiko kwan si Bin Moriataw pangin na mamipiyagin ng san mata ko na kanod na magaririn no sa Samina bint Ahmad keparati ang eran malo away kadya sa kana miya kwan ako miya miya busy. Okay, si Anida Hadi Akob salam san Kakaalim from Batangas. Si Abul Khair Panda, salam from Togaya, Buadidiko. Abul Khair Panda from Togaya, Buadidiko. I know. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Saifullah bin Musama, salam guru from Taguluan, Juan Lanao del Norte. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Saibin Haji Ali, salam rakasan na alim, monitor kami mambu si Isabalui, balasang kawala. Alaikumussalam, langon tanudan. Si Fahad di Sanguan, Assalamualaikum kataya kami mambu sa Puragpualas, apo makinig kami. Nagito ang tadi ko ditiro sa wata kano to Fahad, agwa di pagistorya naguyo nagudaw na sudaw na aya mayan na suampatwa sa Pualas. Way, aya wata yan, siya ampatwa na aya wata yan na sa pulo agupito, na isa wata yan si daw, na mimbo wata na ginanipito kadlokos. Na si daw abubay na may pangaro may guyuon ang mga pupuon sa Tapurog, nagyutoy isusulutan sa grara Amirulo Omara sa Maguindanao sa Dalma Tapurog. Si Amin Dita, manoto na mga ipualasan kami. Nga sa pualaso na piniman na ko mapagariyak ng to si Diyon na to. Ay abud na tiyan na nagrika na kasulutangan sa pagayawan, kasulutangan sa giya-giya. Napilipas na kauna yung mga napuala sa tituingid ka, kapod ka na rin panap kasulutan. Kaya pito ang uti ka ng mata, na yabu katawang ko kasulutan misan na ampatwa. Tinando pa niya so ampatwa na padlok-loksan. Na yung mga mga pupuan sa giyong pada dua, lokas agito di maguda sa sulutan na siya naroon mga pupuan so ang patwa sa Pualas. Si Suaib Sultan watching. Si Lokman Imriga salamsan rakakakaalim panganinta giidun matatap malalayon di tanong makapapakin ga sa Facebook kaya live oy. Ano mga pamikiran na meron to sa ubatan ng makagiga sa FM station. Sa lakaw pa sa Facebook na kilay sa FM na. Sa man yan na emalong margod ng utakalisensya kay emalong matudtud. Why? Di pagagaw na yung mana niyan na sagiran na marantaw. Siingar kami. Ito miyasan. Ito si Saifullah bin Musama. Salam guru from Taguluan 1. Alaikumussalam.
ay dugo to si Salahuddin na Nadir Asgar. Pagariak na kakukuhaan ko alok sa ka na siya mayra na Muhammad Nadir Asgar Senior. Nangataya si Salah si siya mambo, Salah malumya bulo-bulo na datanong mambo makatutuna salamsan. Si Ben Sulaiman watching from Manila. Alaikum salam. Kauto si His Royal Highness Fiscalizer Sultan sa Lembak. Pagariakan si Sabaluin na pagariakan pun sa Molondo. Nagupod ko mga pioneering members sa Wildan ko professional side. Si Hadja Mariam is watching. Si Muhammad Amin salam. Alaikum salam. Si Sultan sa iba watching. Si Hadja Mariam salam sam. Salam san guru ami. Alaikum salam. Si Saifullah bin Musama panganinta bakad na ke buhay sa dunia guru. Way narak sa bubarakat. Kaya may kadabu barakan yan na. Si Nigel Amir, salam markasan kaka Maulana, miyam buhay ka beden from Batangas. No. Maulana na mapiad no tugit na si kaya daya mana si itong ko mga pagaritan o mga gurutan o adi ito tablig. Isa ko na Jill Amir ko 1996 juhur sa badloi na sak na mga pangutuba na dito ro minipu na kebtu na ko sa Maulana kaya pangutuba ko iran na ako bubarong ako na tiya ka na di ko na mga kutuba ka na ba ko susuna tira na ito na rin ko mataganan ni ba na ko na alhamdulillah may bubulog ko saya na namya pangutuba ko ro. Katawan kay ini pangutuba ko Juan Batangas. Ay ini pangutuba ko roon nagyang utatiyak na diran di ito roon margen maka tingki so paratiya yung mga sahaba gusto pa nga paratiya yung maranaw. Kakaon ako napagiltan no paratiya yung mga sahaba gusto paratiya yung maranaw nakamabay na sama iwal ardo. Kauto si His Royal Highness Fiscalizer, salam pagariko, Dr. MDM, katayakok man sa balui, watching ka matanggaw sa Molondo inaw. Dito mapiang ngay ang bula idar pa ngay katanasangap man sa balui inaw. Kauto si Sultan sa ibaan, pamakin nagkami man saya sa Batangas, salam sa Kano, kakalim. Si Salahuddin Nadir Asgar salamsan mapiar kasan ap ke gabi guru akan oay nasan mambo alaikum salam. Si Junaid Haji Yusuf watching. Si Akinia Muhammad Aiman salam alaikum salam. Si Ali Ibn Musa salamsan guru ami balasang kawala ko panaguntaman ka. Langon tanod din si Alexander Joy Hanipa kaka adim panganinta ako Allah mapipiya ka langon tanoden salam ko mga tungan na yakan sa Marantaw kaka adim from Manila. Si Sam Abdul Wahab assalamualaikum alim watching from Medina Kingdom of Saudi Arabia. Si Zainab Palantig Haji Malik mga lulutak na patwa pa na si iba din sa Inodaran. Si Amin Dita. Salam san kakaadim dariday watching from Baklaran. Si Jam Ibrahim salam san gurong from Ground Zero. Alaikum salam. Si Fahad di Sangoan Abdul Wakil watching. Si Napalantig salam san kakaalim. Pakalduno Allah sa umur ka. Allahumma amin. Amin. Alaikum salam. Si Abu Zain Ali, assalamualaikum marka. Kakalim kataya kami mambu sa Tamparan, Lanao del Sur, pumamakin nag-raka. Alaikum salam. Dila natin ang nitiroon na soparatiya na kamabay na sama iwal art. Soparatiya o mga sahaba, gusto paratiya o maranang imanto na ayapingkatan yan na supingkatan ng langit tagugiyad lupa.
pero tiya kan si alim dari day. Naya para tiya koron na para bingatan o mga sahaba ko para tiya gusto maranaw na labi-labi sarangaw. Inuto ko labi sarangaw. So ayaw man na yan ang mga sahaba na suparatera na si iran tatago sa puso iran. Naad na mga kadaklang kumaranaw, ang suparatera niya na si iran tatago sa dila iyan. Yang alalay para tiya ko kaptiro ano yan, nugit na di malapalpas sumbayang kaya kasumbayang yan na usali katrantrang. Yang alalay para tiya ko di nyanong di kipagandisan, nugit na di pendiakat. Yang alalay para tiya ko di nyanong di kipagandisanan, ugait na da suportan yan ko di tuntut sa ilmo, na waya pagulugin na nga mga honor di ikinikini, di magapir, na ipupunilipian umpan. Astagfirullah. Nga alalay para tiya ko di nyanong di ikatiro ugait nandi kawitian ko katitabang as kanian na adun na da labutian. Madagalap na mga tawa diran di tiro na so mga tao na tantira na miya pakababa suaya mo yan na menang masjid kay ni pamalag. Tiya ka na din sila di dawa-dawaya ka di man anap kesukatiran ap kikelebiran ketagu nirap ketaguiran sa mimbar kia topiran ko masjid. Ay man na benar na sa mga masjid na pembuleron na sa mga kawasa. Sa mga maranaw na yung diimbulay na sa mga pobre. Anak pobre api aso ipumasan yan sa sida na bunyan inibigay sa ngoto mga awid sa baldi. Oto. Si Muhammad Bashir salam san kakalim. Si Fayruja Dalizay salam rakasan kakaalim from Muhammad Ali ng Kidapawan City. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama no to nagyang kaya apuso aguyang kaya dila na larangaw niyo mga labi sarangaw kapag nasa sarangaw. O pa mga suaya paraten na sa dila napakatpada niyan sa puso nagitud ni parateo Abu Bakar Omar Osman Ali. Uri ko to. Kau to si iba pa ko na yung manguda si AP Maranawan Amirul Sifara. Ay mana niyan na adlawiyay. Pagariya iyo bapak na dua katawa mga lima piya manarima wallah si bapak ko na alim Luqman Adawi agus si bapak ko na alim Abdul Hamid Alawi. Auto si Alanuddin Alexander, Assalamualaikum alim. Adun napakaisa akan rakain no mintin akan ditetaginapan adnap tipurak na tao. Anap tipurak na tao. Ano ito matatago? Petipu rak na tao minti na kan ditetagin po na pekilin na konean udi na iptula da konean balasang kauno Allah sada taman niyan nakauto anto na ay bulong yan sama no to na ipaday ni kalimu wala naska sabab sa pakinanawan ka wala so mauulaw lang ka na isa mapiaro aukit na di ka di mga pelindungan sa mala na aya bisik may nakaminos na ba minos ugit nagyutoy kalalayaman na ayatul kursi kul huwallahu ahad taman sa kapasadian falak taman sa kapasadian agu nas taman sa kapasadian uman din ito mga pasad ka purakala may mga magagawain ng babakatlo na may mga subo ng babakatlo o puno ka paraw na sa kapakaturog ka na kaswi na kapamanoto. Beauty masuswayan. May kadidin kada, nasong ka kung mga alim, mga pamumulong, kapya kito ka ang rakadno-kadnan ka, nadir ka di mga tao, ad na binasar ka. May minto mara, salam alim, mga pupo na panalan, salam kung mga wata ka sa kawayan Isabela. Matitaro na kang buhay, amada kalakanon sa mga wata sa Isabela. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin dita kakaalim sa lamang karakan sa mga pamilya ko sa Lombatan Makadar. Like dita family. Okay, alaikumussalam. Salamsan sa dita family. Okay.
Ikadua, aparatya umranaw, nada sa puso yan, nada sa dila yan. Sinian tatago so paratya niyan sa suldat yan, sa pismba niyan. Yan na pismba na isa katiroon na simbahag. Astaghfirullah. Ato no to, ang aparatya niyan na nawad na pagkasukaton. Upama ka tumuwag ka sa meeting na nakakanon na sungon. Tumuwag ka sa seminar, multa ka na adna ka kanon na sungon. Pero ubod na tinati, petay ako sa naungos. Mangunga sa grupo na wad na pera ko na sungon, pangapodon. That is my personal experience. Ino to ay grupo di ketumba, na yaman na niyan na adna grupo di ketumba. Na paganero na kung tayo sa grupo din nga ketumbuan na kayo man mapita na sepasiran. Dia ko may layando, dia ko may laya adongan. Dataro to upama. Na duty din nga ketumbo. Dia pa na nga isa, na di ketumbo na tibulog mo matumba na pamagada pa sa korte. Ino to na kaya na pera ko na di pa magagawon. Dia pa na nga arakatano ron, ibarat na nga wildan, kay almasajid na daabong pira ko. Nayap keswayan na pada kong kay padekarak na iman to mapita na mga ato nga sa kesukatan ro kakadingup kesukatan da kasi. Berilay ako niya direct to the point ang pag-istorya ko. Kaya man ini na miya ka dak lamya na grupo iman to na nila nga kaya mga mimburo na wildan. Na ro siran tomotordo na di siran tomotordo. Kaya sabab na kagiro na adun na si inada. Kaya no to nakaisa kan na aya leadership akan napaka wawatan ko sa ginawa ko. Ipagkaya kan ba ako di pamalad. Dia kan tomo ni ba kan ditunduga mga impiyaya, dia kan ditunduga si Ustad Ali Sulaiman na DCM. Aya panoba si ako sungkiyaki ini akwan. Andi ni ban na Haji Murad, udi na basi sagyang kaya mga board members. Sige vice, sige sa watak na nanta kasi sagyang na pagariak na gobernador, datarot yung natutumon. Nadaga sukatrak nga da. Natong mabumano to, para ayabu madalambarakan na kana obas simbakag, kasi matataguso para niya na sa puso yan. Si Muhaymin na di maulay, kakaalim, salam marakasan, salam na kong kasi ikaw karumakan, si Noraisa, piyakawitang nga sa salam, Muhaymin di maulay. Si Ras Dilax Panantaon, salam, san kakaalim, ab kababayaan nami. Pangalinta, budum kedua, umur ka, hinaong. Nasalam rakano san mambo, munta anda nga kanapituan, sa mga pamilya, mga bapa panantaon, na tanto amala so kapag kukuni koneksyon na tano say ko inipuun ko mga mantaguni sana ka upang ko kaya tunganay si Dato Amin assalamualaikum guru ami apiakati ami pangninta ko Allah mapipiakanusan langon na yang utang mga sahaba na sira ada kami sira yang utang mga sahaba na sira pakadadar paaso para teran si iko mga puso iran. Yang nga marana masabad na si iko tean iran. Na serangawang ka man na ipun sa tina inatamang ko puso, kalabi-labi sarangaw. Hey, para tean yan na si matatago sa pisumba niyan. Pagkatabidan nga so para tean nga sa puso ka at takwa hahona. At takwa hahona. Wakana yusiru ila sadrihi wa yakulu at takwa hahona. Ayaman na yan na so nabi na iptuloy ang nararabiyan na pagirawa so para tean na si saya. So para tean na si saya. Kao to sa keswaya. Gina. Sama no to na ay mga pasada ko sa ngutadjur na langon ng mga maulana, mga kudama, mga mersab, na palera kong mga ngarak na palera silang di mga langklang. Sagyang ko to kinibida wasiatang. Ay wasiat na mga bay na samay wal ardo. Ay wasiat yadim dariday na labi-labi sarangaw. Auto si Dato Amin, assalamualaikum. Guru Ami. Kaak yun to, may batiyatan si Junaid
Osman kakaalim salam markasan alaikumissalam. Si misalam bata pangkoga. Assalamualaikum kanulangon ang mga listeners. Alaikumissalam si Ati Ulaw. Salam san kakaalim watching from Limiri, Batangas. Murana 1070. Murana 170 ito. 070. Okay. Pangalintang ko wala yan lala dia mapipia ginawa tanong si isang kaya pia istorya ko. Ayam man ini na sirumanan ko. So para tayo mga sahaba na sunabi na ibturuyan na yan, wakana yusiru ila sadri ويقول ودينا وقفقال التقوى ها هنا التقوى ها هنا soparatena si saya so marana una paratena da saya kasi saya ودينا si saya astagfirullah papili ako niyo marana ako mambo sukman ng mga pantag sa nga gugudan ko marana ako kay madwa ka nung naisngit aprili ako niyo ka ida giugudak na ginawa ko na kanaba yaman na maano to na bakal ka nang pakilaya sa kambuy mapia tao. Ay benar, na kanaba upo nakapakilaya bubarabad na batika di pa kanuno. Ad na miya kang barabad katawan niya na anak pangabubad laki na piya maliwanag na di marurumpak na di manapakilira na anak barabad. Ay dapat yun ang mga bulka di mata. Ayag kan nakapakilira no na dalam. Itong teman-teman ka sa barabad, para miya ka raya-raya, di kayang kerumpahan. Kau to si Haji Jafali, salam san Kuya Alim, alaikumussalam si Nur Aisa, salam from Hilungos, Liti. Now, alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Hinan imaso suwayan. Sirumanan ko, kenapa naman ang bubarabad na di pa kanuno? Ada na yang bubarabad yan na para di kerumpakan o kebalakian. Adi mata umambo, kadi marurumpa-rumpa. Ilan yung manigina na ilan yung sa mga postak nga napakilin ni Ron nakwan. Kata nang nagatiro ako ron na kanaba lang mo nalalakban na pinto na bagagalidi. At nabagagalidi. Inay na biso to na iputupong upa ka mo, mata umanunotok, wanta ka datian. Abud na. Yeah. Paman na kinanglan, di tanaw di maka, gamada. In my side, sulangan na maka bidar pa saya, utumuan niyo ang ma-upgrade, madakal na miya ka, di ba na miya ka piimrakan, utumuan niyo ang ma-upgrade, na yaman na yan na so kaapad saya na pim kano lang nga nakano anami man discuss o kapakaid na bugang ano sa Amirul Sifara si ko mga yung nakatataguan ba kano lagi do sa Pilipinas o sa Liwa Pilipinas adong man na nilang di mamagungat-tungat sa kanan na Pilipinas ayay nga ngaran na ngay a Pilipinas na diyawa sa paganay, Oran Timor sa Mona, diyawa sa paganay, Mantapuli sa awal, iranon sa imanto. Okay, na kaya pang may Pilip na kinuha niya na Pilipinas, mimbulia Pilipinas, na so mga lukstan na dahil sila ng pangapod, mimbutua sila sa Amerikanista, go Pilipinista, na iabutuan ng mga lukstanon na Amerikanista. Okay, na mga dato tanong, tindig na niran, na miniyog na pinirma niya na yung kataban sa Mindanao na Pilipinista. Na suga kinitapi aba Mindanao sa Pilipinas na yaman na yan na datari mo mga lokstan iba Pilipinas na gatari mo iranon na para mabinasa na tiago sa Pilimpinas. How to? Pilimpinas. Na si Alim Dariday na Amirul Umara sa Pilimpinas. Baguwa mama sa Pilimpinas. Ano ba Pilipinas? Dapat yung marayag. Ay ang ngaran na Pilipinas na Pilipnas. Kaya ka diri su Pilipinas. Kay marata iba Pilipnas. Na mimulya Pilipinas. In English na Philippines. Kagi ako makaumakaumran na kay minitaglo na kaya pada Mindanao sa Pilipinas.
Natigilan na dita nung buto na Pilipinas, ay kamputan na ron na Pilimpinas. Sama na to na sumranaw, sumasabot ko ba samranaw, na iya to son na, iya tumo niya nangaran yan na Pilimpinas. Subman so Pilipinas na malo, kaya, kau to si, kau to sugu, loksak na si Abdul Karim Maambor is watching. Na madumia tiada kami tuna na gini tuna ngoron na si ko December 2 sangay mepos ko ayamayan na iligan wake of peace mini tuna ka na kaya andi di ba na lokstano ini tubayuwa mga imam si sangay ayamayan na iligan dito iko mananaguntaman sa lakawro pa na adum pa na madrasan yan sangkoto adar pa yan sa Sianuri. Panginita mamipia ginawa nga Sheikh Abdul Karim. O to si Sheikh Al-Labi Sarip is watching. Kinanglan na sirumanan ko ka, kinanglan na pagkito ko ang tanong sa bubu history. Gua niya Amerikano nga Pilipinas na inadun sa referendum na ayang butuan na Amerikanista, Pilipinista. O makataban na Amerikanista na di pa ka sanda darpa ko Luzon, Visayas, Mindanao na sanda katabanan no Amerikanista na di pa ka kapod sa independentiya aba kapod sa Pilipinas. Ayam yang kataban sa Luzon na Visayas na Pilipinista. Na miya kataban sila mimulay sa country nga rin na Pilipinas. Tagi ako penalize na siyungan niran so mga dato tano na so dato asulog na tomiyarima sa kabgan siran so man saulan sa pamamagayan dolar. So dato Maguindanao na tomiyarima sa kabgan siran sa pamamagayan na dolar. So muranaw na da tarima sa dolar katiya na kabudibuanan wait na tomiyarima sa kadato. Na minirma niran mimbulo ya minit tapi Mindanao sa Pilipinas. Yuto ikararas-saras yang kaya mga mujahidin wando mo na ikabkaro to sure mo ng uta mailot. Uway. Na so kaya pakapirma iran na minit tapi Mindanao minit tagal ko mga lokstan. So kini tagliran nun nagito amimbuel siran sangaran na kanaba Pilipinas ka Pilimpinas. Adna imon Pilimpinas. Ito si Sultan Sharif Gampong, Salam Rakasan Goro. Sultan Sharif Gampong, alaikum issalam. Gitu man rin mga pagariya. Inutiyak na, kapanulon, pengusiat ka na, dan kada na impidi-impidi, yung taptiro ka, naku nga butiro ang adip ke, tabi sa kapurulanan, mga ito adawain ka, dataro to pa mo. Ay dapat YouTube sipa ka asalian. YouTube sipa ka asalian. Nagyang ay di po pawala ano pa maang maranaw iranon. Naso ini pa ilak no to aposta. Ino to amya nga tugnata sa Manila, na kay mga tugnata sa Manila, na ya pitero akan raka, na pagutang ya kung ka makapagirano na kubo na bayadang kurta. What is the meaning of makapagirano na kubo? Nayaman no to na makambulingan na kubo. Sama no to, nayaman na niyan na mga punsaran na amado mimbubanog sa padadarpa na may inam yung buo keswe ko pakapo niyan nagiti makapag-irano na kubo. Irano na kubo. Auto. Uway na siya niya kuhan ama dato kung tading litero na amatan wa dato siya niya diyan naton naim na yung katiroon na ayaloyo dan sa solog diyan naton naim sa Maguindanao. Ginatun sa butig, sulutan sa iranon. Ang tawa to, sa kataw to manamama. Sa kataw mama, kasi niya din natunay. Aloyo dan sa sulog, naim sa Maguindanao. Uy, ginatun sa butig, sulutan sa iranon. Kao to. Nauriyan yan na may limod-limod sa mga iranon sa Sultan Mastura. Na ini sa kanin ito iran na ayunan ko iranon. Na may abati akap man nagyuti tatago na kanon nang giro kap man na ino nga di dito iranon. Ikaw to bisa apo ako o di naton na im sa butig. Kinanglan.
So, di ayam mana ini enak na ba yung litero ka basta kang mapia tao. Aya benar na ditano katawan ding da nga paganada social silang ka. Nasang na piya ganada. Tao to, piya ganada. Kanabot no bang may memorize? Wina mele niyo, kadang-kadang lang ay mga gigidaw siya mga karatas, dataro to. Bakagi miya kadang-kadang lang pembeti ang goron. YouTube kesuayan. Nana, why? Terlawas sarit. So, Maguindanao. Sulog, Maguindanao, Taguluan. So, sulog na sarip aliw din gumranaw, nakanabsuba aliw din, kaalaod din. So, Maguindanao na sarip kabunsuan. So, Taguluan na yung mayan na sarip faalaw eh. Nasa Lakauropan na so radya kabuntala, na gusto radya buwayaan. Nasa ka na pala ka na tumatutuntaya kay tutumpa unubang sa ko. Why na? Pero na duga na man sa Facebook na tigap man na popurod niya di mga ginawa niyan. Astagfirullah. Dataragi yung ito ako na. May sunggil tak na. Da ko wala na ito. Niyabuto-buto na ko bunda kayo dang. Ay man na niyan na. Kagiad na may girak na sa English. Piyag istorya niya naging ito. Kiniyawidin ko akal ko kuhan. Quran tilawatan tahfizan agu tarjumatan nananaya mananian na ini postan aya kaya no pa man natin no to di pamustan pigi angka mabantu mga tao yuti kaya nan man na hadis so kapag maangka ko limur ka wala na kakakapiri na so karinayagang kaun na panalamat pag ano ito. Ay mabuat dalilian sa Quran na wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Na nanasiyagi ito na diun ka pa kay. Siuldang ko suwa account yan, natatago niya nung buwa si kung niya kapasad sa Masjid Nabawi Sharif sa Madina. Di sa manot to na usakan na di na uskan yan na uway. Bud na matauteng ko pa o yung opodiyan na di matauteng deo ko kadalalungan yan. Astagfirullahaladzim. To. Pangninta ko Allah siya buti yung sopyag istorya ko manisan na abai Masya Allah. Pangninta siya buti yung inshallah na mapita na alas 8 media wad na site akapipita na live kaalungan na arbaa na yamain na seminar tanong sangka iya ground floor adiniban na buryongan building sangka iya kapuruan na LTO Old Capitol Matampay, Marawi City. Kau to si Kamalud din na Umar. Ya watching. Gibu subulay ka iwas ya liman sawi dari day mimbalawag. Adid na pa kasuat. Sangka iya mga bashir. So tiyak na. Pero na ka na bago mama sa Pilipinas. Na tiyak na di bago mama ngay ano po. Natiro na ka na mirulo mara sa Pilipinas. Na tiyak na pa mana sa kaida to sa Pilipinas. Natiro na ka mana maen na kuwan tanto titu mama sa Pilipinas natin mga paltek kami mama nati ay bu ipakapya ginawa na gumiro ka pinga na mama bakwa ipinga ay kaya pinga na tadi kirampay sa ngiro ngayon na ay mana niya na sangaw niya na gitu ida pinga panin dahil lalade mabipigi no tano rila tano Allah so mga loks tano ikalimusiran no Allah salam rakano sirumanang ko sulangwa na mga watani darpa kebubuyan niya na ma-upgrade na yama enapim kanorak nga para ma-upgrade so kabubuli niyo watching sisang ka iya programa tano. Salam san, salam saya, salam roo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.